Hello mga choy, mayong gabi inyo diha. Karon mga choy, kay pista man sa mong barangay. Suroy-suroy ta ginagmay. Og kauban ako ning bata nga gwapo kayo nga gitawag nilag si Longlong ang batang pagong. Og kay traffic pa man kayo ay nagpadaplin ra miyaring daplin kay kami ignorante kayo basin unyang maligsan mi. So nagtan-aw ra miyaring simbahan dari sa tubangan sa Holy Rosary mga choy. Og murag bakante naman gamay og nilili ko sa tubangan. Sus pagkada kong mananap din ning nitagbo sa mua mao din kadalag traffic ni mga choy. Pero padayon nang gyapon ta mga choy kay lagi natay tumong og tinguha dito sa unahan mao pabuton na to ning mulapas. Og arangkada ta sugdan din natong padagan kay lagi musibat na ta padulong adto sa gym kay mutan-aw tag unsay kalingawan. Automatic padayon mo video ning usa diri maay kay bilag video pod murag dili kurog ni pag video. Hayag pod bayan ning kalsada basta pista mga choy kay daghang ing suga ibutang sa daplin-daplin murag mga Christmas tree. Unat ko gamay padagan mga choy kay gadali ta kay basin unyag maunhan ta sa tuang gustong paliton dito sa unahan mga choy. Wala ra magikoy laing paliton mga choy kana ra maging arios nga giingon nila mga choy ba. Mao na nga liko ko gamay ari mga choy minor ta kay basin mabanggaan unya ta sa aka taring iskina mga choy adaghanag pants dire mga choy ay daghang kay niwagay way sa tuang magtan-aw kung pag-ari di mga choy no. Ug pag-abot taring unahan ni kurog nagigsamot ning amo ang kamera kay wan agaw untol na nimong lubot kay pertim ning rapruda. Way daghang istorya mga choy abot atong unahan atong iparking nga tuang Toyota Vios char atong iplastar og taron kay para makasugod na tag unsay angay natong buhaton don mga choy. Way duha-duha na musta na dayon ko diri mga choy lingaw-lingaw ra ning ako ang mga choy ha dili niingon nga sugal gid mga choy nga ako lang din nga malingaw ra ko kadyo. Automatic pod bidyuhan ning kuaning batang kulukoy nga nas kong luyo agoy kay lagi pista mga choy maglingaw-lingaw pud ta panagsa mga choy oy kay bibo biya kining pista sa tong lugar ug barangay mga choy. Ug wa madugay mga choy nakachamba jud inyong choy mga choy ayay dito ginitugpa sa pizza size ayay daog na pud si sibot agoy mga choy. Tan-awang bula mga choy di ba diha gid sa size mga choy pakpak mga silingan kay daog na pud si sibot TV mga choy ayay. Og nagmaro-maro ko mga choy kay pagadaog na ko mga choy nya gitanhan ko mga choy way duha mga choy sibat din ko mga choy balhin na pud taglaing dulaanan mga choy. Tan-aw gong operator mga choy kung makadaog og kausa musibat man dining bataa bahala sila basta importante nga okay ra ka ayay. Sibat og pinaliko diri unahan mga choy kurbadag pinasanggot dari og dilili gamay mura rag wala ning tawo mga choy pero gisuksok na sa bulsa ang daog mga choy. Samtang ga video ni akong amigong kulukoy kalma ra po gay mga choy tan-aw po daring unahan mga choy mura rag wala ba katawa gamay kita din tagtaas kig buhok daring mga choy agoy. Ingon ning operator mga choy nga larga bula unang tagakan sa litrang O unsam na siya mga choy uli na din na mga choy. Tan-aw sila tanan mga choy bahala mo dia wahala na mo dia kay biyaan ta mo dia kay nakadaog nami ayay ayay.